Handumanan sa akong kagahapon. Handumanan sa akong kagahapon. Siyete, 57 na katong oras mga pinalangga og tinahod na kuntig paminaw sa kanginan dinhi sa DXKV 91.1 Voice Radio. Sa kamaayong gabi sa tanan, mopay pag-abli sa ilang mga radyo, mopay pag-dial sa 91.1. Maayong pagpaminaw kaninyong tanan. Welcome back sa atong tulumanon handumanan sa ako kagahapon ug sa atong Facebook Live sa nunglading Facebook page. Live ta karon mga higala na kus kanginan. Hay sa tanang mga viewers na to sa nagkadaiyang mga lugar, sa atong mga OFW no nga nag-tune in karon, nagtan-aw sa atong Facebook Live. Hi ninyong tanan, naghinaot ko nga mag-enjoy mo karon sa laing sugilanon gatong hatagan upag tagad. Ang atong sender usa ka lalaki nga taga Oroqueta City, maayong pagpaminaw dai may gabi sa tanang mga taga Oroqueta City sa atong mga pinalangga diha sa may Misamis Occidental, sa tanan natong mga pinalangga nga naminaw nagtan-aw karon, maayong gabi kaning tanan. Nagpatago sa pangalan nga Jmar. Kanimo Jmar, ko nagpaminaw ka man karon, imo nang sugilanon ang akong hatagan ug pagtagad live dinhi sa atong tulumanon. Handumanan sa akong kagahapon. Ever dearest nung lading, mayong gabi sa tanan nga mga suking tigpaminaw. Nining tulumanon handumanan sa akong tagahapon. Ilabi na gyud kanimo nung lading nga mo'y maghatag og kinabuhi nining akong suwat. Kabahin kini sa mga panghitabo sa kinabuhi nga hangtod karon. Nagpabiling labas pagyapon sa kong panumduman ug kasing-kasing. Gusto na ko nga ipadungog sa kanginan, sa pamasin nga makuhaan kinig pagtulunan sa kinabag-ang katawhan. Itago lang ko sa pangalan nga Jmar, nagpuyo dinhi sa Oroqueta City. Ug aron nga inyong hisabtan ang kinatibuk-an ni akong sugilanon, palihog ko na sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. How am I supposed to live without you? Said you were leaving
Mahibag dilin mo isulti kini. Arlene, mahal ti ka. Nasahid ka kunusa ko ikaw kamahal. Basta, maunat akong desisyon nga. Undangon na itong tanan. Arlene, dili na ko madawat kining tanan. Di ba, misaad ka na ko nga. Dili ko mo binuangan. Ganun kayo mo kumanani, ha? Asa ka ba? Kapila man ka ina. Mabuwag na ta. Dili paglarin ni mo. Buwag na ta. Kung mahimo ba? Dili na mo ipamugas na imong kagalingon. Dili ka na. Arlene! Arlene, magsulti mo na ta! Arlene, please! Maluoy ka na ko, Arlene! No. Dilin mo kayo mahimo kining tanan. Basta, ako siya doon. I saw you holding hands, standing close to someone else. Still I sit all alone. Uy, raw sa makagayawag ipabuak mo na itong mga baso, ha? Jiman? O sa may problema ni mo? Uy, paglaro ba ni, ha? Wamitay ko na ipabalit na imong ipabuak. Gano ba ka, ha? Naghila ka ba niya? Uy, husto na lagi na usa ka ba, ha? Nagbuwag na mga Arlene pa. Buwag na na eh. Una, imo na ipalambos ng mga baso o plato na to. Dili na ko madawat ang tanan pa. Nabuwag na mi. Ambot ko. Makaya ba ka na ko ng tanan? Pa, o siya nga na ko himuunin ng tanan. Pagsultihan na ba yun? Buti may pasabot nga. Dili na ka mahigog masugod ka ron? Mao ka na bay. Napulaan ako. Kaingon ko baog. Kami na ni Arlene. Pero gibinuangan ako niya. Bay, basig diligid ka mo para sa sugusa. Ay pagpakulas paglaong basin di ay. Magkakita rin kag mas labaw pa niya. Basta, ako isad sa kong kagalingon. Bay, gusto na ang tanan. Nga, bibati ko kugma niya. Kay gugma ay mindo, ha. Siguro, di na ko mo seryoso pagbabae. All my life, without a doubt, I give you all my life. Nung lading, gikan ni Adto, wala ko maghuna-huna pa nga magseryoso sa kababae. Gani, dili ko ganahag mo tanaw babae. Gumikan sa gihimo kapag pasakit ni Arlene ang una na kong hinigugma. So I say, Milabay ang pila ka mga buwan o katuigan. Diyang nag-eskwela ko sa high school nung ladi. Pasensya kayo, anak. May naman sabot na daan. Di ka na mo mapatugha po na sa kulihiyo. Tungod kay apike. Pila rin ba ito eh? Inka managat. Minus pa kay gisda. Gumikas ka naghan po mananagat. Nagsabot ko na pa. Ayun mo kabalaga pa. Ako na'y mahibawang modiskartis tanan. Salamat kayo ni mo. Siman ha? Ay kabala ka. Kay basin makatigom na ita. Maka-eskwela raw niya kapuhon. Ay, hapit naman di ko moment sa high school. Pero, problema na sab ni.
dili ko makapadayon sa college. Gumikan kay apikis lang mamag si Papa. Sige, maayon ko himuon. Gusto. Magita ko may diskarte. Nga magka-school ako. Kinahanglan nga dili na ko sayangon ng tanan. Ang tuig, kinahanglan nga magkahuman. Uy, sayang ka di ka mo padayag eskwela. Saon nga, may kwarta, good. Kung napalay kwarta, kano dili good mo, paday eskwela. Sa man, gusto kang may eskwela? Kaya nga no, Ako'y bahala nimo. ikaw bahala. Naglisod, may ikas mong kagaling o gasto niya. Ikaw na yung bahala na ko. Lagi. Basta. Basta matuo lang ka na. Ganong, pati magtutok ni mo diya sa akong pundiyuhan, good. Wa, uy. Gitanaw rin ako ba? Kasi wa ka na ni perdi ha. Bitaw, kaya nga no, tinuto yung gisulti. Lagi. Gusto natin kag-eskwela. May mo ba? Di ka magpaduol na ko. Ay pa lang, doon natin relasyon doha. Okay, ikaw no. Pero sensitive ka. Di ka pareha ng uban ay. Nga. Wag kaya problema. Ang saman gusto ka kwarta? Usog lang. Imugi, pagawas na si bulsa. Tanawa. Ako nang ihatag ni mo. Basta makuya ka na ako. Ha? Sabot ni mo. Ako lagi gasta ni mo pohon. Sige, ako nang hunahon. Tay, ako may balakan mo na bay. Bay, kabalong na ka na. Basta gani mo gasto. Basta gani mo muhatag o kwarta bay. Ito na ginituyo ni mo. Siguro, nakagusto na ni mo. Kabaw na ko na bay, pero sa panahon karon, wala ko laing duulan. Uy, pasabot ni mo. Kinahanglan ko niya bay, siyang tabang sa pagkakaroon. Kuyawan mo bay, uy. Kuya, okay ra ka ni mo? Usa? Abo, eskwela kag palayor pohon? Oo pa. Daki kwarta. Doon ay gasto na ko pa. Doon mo gasto di mo? Pagtarong biya ha? Kay, pasik problema o niya na. Ay kabalaga pa. Kaya na ko ang tanan. Ako ni bahala ning tanan. Sige. Nakagraduate ko sa high school. Katong tuig, 2006 dito sa among lugar. O kuman yun sa among graduation, iduol itong akong kaila nga iya kong gastuhan. Datong panahon na akong una-una nga mahuman kong eskwela. Muna nga ako ding gigrab ang maong oportunidad nga gihatag na ako. There was a time in my life when I Kompleto na ng
tanan na mong uniform din ha. Og imong allowance kada semana. Dayon, kung di na pa kay mga bayron nun, ingla lang unya ako ha. Taxi, salamat kay ning tanan ha. Hoy, ayaw nagpasalamat din ha. Pero kago ka ning tanan. Ayaw ko bala ka. Bayaran di ka ning tanan pohon. Huwag ko mangitag bayad, ana. Kung gusto kag bayad, basta. Anong himo kong gitutukan? Uy, ikaw no? Ay, di ko pa hunahon nagdili maayo din ha. Ang imong hunahunaan nga, ako na tag-iyan mo sugod karon. Tariksi. Ganong kulbaan man ka, Tariksi, Saba, gatagan na di ka. wala sa itong sabot doha. Kasi ikaw no? Kapit ang mawa ni mo? Nasa ka ba? Ansa man? Dili ka ganahan? Sige ka. Di ka na ko suportaran. Nang lading, di ganot ako masugot. Pero, kinilaging, wati langi, laing kapadulngan. Ang doon natay pangandoy nga dili na ito makabot. Doon natay gustong himuon sa ito kinabuhi. Pero dili na ito kayang himuon. Tungod kay, wati kwarta. Ako na lang gitugyan ng lading ang ako nga pagkalalaki. Sa maong nga bakla. Tungod sa akong panginahanglanon. Pero, warasab na abdi og pila ka tuig nung lading. Tungod kay, dili gyud ako magwanda. Kaya akong ikabalakan, pasin niyog matakdan ko. Pamugi mga sultis uban, mao to nga mibiya ko nung lading. O kung ipaday ki eskwela sa college, may trabaho na lang ko. Ito ay isang dalangin. Oh, papa, giubon sab ka pa? Wala na ko. Natukad ako siguro ini. Pero, gabi pa na ni mo gibati, di ba? Nakabantay ko ni mo. Nakamatog atong nagsikag ubo-ubo gabi eh. Ay, lagi ka bala ka eh. Nausa ka ba? Daan ako adi. Kaya ka di ka balatian. Pa, basig doon nakikibati ha. Ingna ko, aron nga, bintras sa'yo pa. Ato nga, papagitaag paagi. Ikaw, ay lagi ka bala ka. Ibang huda-huda o na ibang ko ang kaligod. Di ka na maghuda-huda na ko. Sige. Kaya buwan siya na ko sa gawas. Napagpahimuon. Murag, doon na siguro gibati ni si Papa ba? Dilig siya musulti na ako. Gusto. Mapadayon ko apply sa trabaho nga akong gi-applyan. Iyawat na lang maka-income ko. Ano mo may eskwela karon. Gusto, mag-ilis na. May gani kay nag-apply kong trabaho da. Kung pa siguro, balaka gyud ko. Tugod kay ako'y mapaabot matagbuhan. Basta, magdali ko din aron nga, makauli din ko sa'yo niya. Oh, bay. Bay, nakikilang lumasayran. Oo, saman. Anong mura ka magdikulbaan? Hindi mo kamahan ba? Tuwas hospital. Oh, ha? Kaya ano ba? Kasi mong hibawaan ha?
Unsa naman ka pa? Wala man ka magsulti nga. Laan di imong gibati. Pa, okay na ba imong gipaminaw si Mulawas, ha? Okay ron. Usa ka ba lagi ka pala ka? Ligo pa rin ibo kabahan. Di pa rin mamatay dali-dali. Pa, ay pagsulti yung nana pa. Tabala ka kung maayo ni mo pa. Maayo na lang gani, gi. Gitagbo rin ko sa kong higala. Gipaybaw nga, naaka din sa ospital. Anak, mugawas na siguro ko din eh. Dili pa ka pwede mo gawas pa. Kinahanglan nga, magwatas advice, doktor. Pero, wala kabayan. Ako'y bahala. Naan na ko resita. Ako'y bahala na ning tanan. Anak, pasensya ka na. Nagpabugat kong bayo ni mo. Pa, okay sa. Okay pagunaw na kunsa. Basta, manikamot ko mayo pa. Ha? Panikamot sab din eh. O ikabala ka. Ako'y bahalaan mo din eh. Ha? Sige, anak. Magtud ka ron. Ako muna-una. Orgid ka nulay ni Papa. Paita eh. Nagsakit pagit siya. Kamahal na pas tambal nga. Gersitas, doktor. Doon eh, customer nga nasunahan. Wala man din nagkuyog niya dito nga itanaw sa mga stocks. Akong asisan dito. Basta, dilaw na ako magunaw na ng problema sa bahay. Ako ato ng customer. Ma'am, usay, imong gipangita, ma'am. Kung gusto kag mga uban bang klase na, ma'am, pwede ito sunahan. Sige, salamat kaayo. Salamat kaayo dong ha. Pwede ba nga imo kong tabangan? Kuyugan ko din mo dito sa nahan. Wala problema, ma'am. Kung saan mong gusto, ma'am, gusto kag katong nindot nga furniture ang mong gusto, makapili ka, ma'am. Daghan kay naay mga gipang sale mo, ma'am. Maka-discount kag maayo. Sige, dong ha. Salamat kaayo. Yun na pa. Unsa imong pangan? Jmar, ma'am. Kay nga no. Wa lang. Kanunay manggod ko nga mag-anhian din he. Wa ko kabantay nimo. Usay man good, ma'am. Mabisi ko. Dito ko sa stock room. Usay. Tunay laing musugo na ako. Mao ba di ay? Sige. Unsa man? Maayo man ka ni nga klase Okay ka na, ma'am. Branded na, ma'am. Tanawa, ma'am, oh. Nindot kay ang kahoy. Nagigamit na, ma'am. Tanawa. Husto, tindot man day kaayo. Kinila siguro ako adong og palihog na lang sab ko og alsa ni ini sa gawas. Nakasabot ka ba? Sige, ma'am. Wala problema. Sige, maghuwat ko nimo dito sa gawas ha. Sige, ma'am. Akong isulod niya ning imong gipalit, ma'am. Maayo kay kuhaon ni ma'am. Basta, taas siya sa counter. Counter din daan. Mutahan naman siya sa kong pangan. Kaasa ka na sa ma'am. Siguro, kwartahan ka na. Kay, tagan kay galahas. Basta, ako nandalon dito sa counter kay nagulat siya. Aron nga, iyaning madapag. Paggawas niya, ako lang siyang kuyugan sa gawas. Dawata, imo na na. Ma'am, bawal ra ba na mo nga mudawat na, ma'am? Ayaw na paghunahunag unsa. Unsa ka ba? Tibok ka ng imong kamot. Ma'am, imong gigunitan akong kamot. Naarang kwarta din ha. Jmar. Salamat kaayo ha. Mituto ko mayo si ma'am nako. Abi nimo. Pagkaswerte ko na. Doon na kay hinigugma. Buotan ka kaayo. Mitutok siya maayo. Ma'am, wala mo ko hinigugma.
Wala kay hinigugma? Sa kagwapo nimo? Imposible. Bitaw. Ayaw na pagmam na ko. Ma'am, Ayaw na. Og yun na pa. Unsa man, asa ka man magulian di ay. Pwede ba nga mula ka sabay? usam na tigawa mo eh. Usag ituyo ni nako. Jemar, doon na ka ba'y trabaho niyang gabi? Mahimo pang kuyogan ko nimo. Wala mo kay kwarta ni da. Napay palitunon ni tambal nga giminti ni Papa. Asa ka kumita kwarta ini. Paitabi ni kalakiha. Si Mama na bala ka nagmayo. Itong na nag-text. Katuning customer na mo itong nakalabay ng adlaw. Si Ma'am? Nangamusta? Basi makasulbad siya sa kong problema. Gusto. Musay ko hangyo niya. Ako siyang ingnon nga. Dako kong problema. Maya na lang. Magkatabang siya. Igo na siguro na. Ma'am, ayaw ko bala ka, ma'am. Ako ning bayaran. Pohon kon makasweldo ko, ma'am. Oy, wata maghisgot og utang ha. Ako mag-ingon nga bayaran na nimo. Ma'am, imong gigunita ng akong kamot. Jmar, dili ti ka pabayron niya ng kantidara. Taluoy ko nimo. Og abi mo. Ganahan ko nimo. Ma'am, di ako nitiguang. Og kon, emo kong tarong ogda. Dili pa kay maora ng imong dawat gikan ako. Ma'am, Dogay nang namatay nga akong bana. Og, ikan sa iyang pagkamatay. Gusto kong doon ay makauban. Kanang batanon. So, sama mo. Unsa man ha? Punan pa na ko na. Og, oy. Maora man gihapon na imo sinina nga imong gisuot. Wala ka ba'y laing sinina ha? Kuyog ta. Palitan ti ka. ma'am. Nung lading tungod lagi sa kalisod na ko na itong panahon na. Wala ko magkabalibad sa offer ni ma'am. Siguro atong tungura nanas mga 60 si ma'am. Pero ambot kanong natripan ko niya. Ganahan ko na siya nako. Ako sab nga gusto nga makakwarta aron makasuporta sa akong pamilya. Wa na lang ko hadlok-hadlok pa. Wa na ko huna ang tanan. Ang nasa kong nauna nga duwa rang tanan. Ugo niya, labay ang pila ka mga buwan. Ma'am, nata din eh. Oo, kay ngano, ha? Oy, gihatagan ti katanan sa imong gusto. Ang ako lang, ha? Gusto kong imong hatagan. Hatagan ko nimo sa akong gusto, sab. Ma'am. Dalikot, be.
Uy, Jemar, abi nimo. Ganahan kay ko nimo. Hoy, hoy. Ayaw ko wow. Balibe. Kain na di. Ako nang hubuan niya. Kain na di. Kalaso kang bati. Uso ba kayo kong himuunin eh. Uy, nga nung nagtanaw ka naman. Dali, good bit. Ma'am, Unsa pa? Lipaya ko. Unsa pa? Ako pa ng punan. Punan pa na nakong daghan ang kwartang akong gihatag nimo. Sige na. Sige na. kalain sa pinay. Kunot na kayo ang iyang lawas ug bahala na ni. Bahala ni importante nga. Masalbar ko yun eh. Sige na, Jemar. Sugdi na. Arin nga mahumantag sa'yo. Pwede ka na nga dinhi ka na lang sabay magpuyo. Pero Ayaw nag-ulaw-ulaw. Ikaw na ang akong himuong bana. may kidangat ng kalakiya. O ikaw na ang mutabang na ko sa uban ako mga negosyo na kasabot ka. Sige na, ha? Diha ka na. Kay mag-andam ko atong makaon. Kadato din ng mama eh. Pero dili kini nga kinabuhi ang akong nga gusto. Dili pwede nga ipadayon ako ning tanan. Gusto. Dili ko magpalata nga ako ganahin niya. Basta mangita ko giya. Payong panahon, makaikiyas ako niya ni. Ma'am, sorry kayo. O ako makabantay nga. Nakaradede, ma'am. Ma'am, sorry kayo, ma'am. Okay lang. Wa man sab ko makakita nga naa ka di ay. Ma'am, pasensya na kayo. Bago magko din nagpuyo, ma'am. Mao ba? Ikaw ang bagong hinigog man ni ma'am? Hindi ba? Ikaw ang iyang kuya gabi eh? Oo. Mao ba? Ayaw na pag ma'am na ko eh. Katabang ko din eh. Melchi di akong pangan. Sige na. Ako ning hipos ning nangahuwa din eh. Nakasahin ng guda. Katabang na siya. Kaingon ko ba og sakop siya din sa balay ni ma'am. Di man halata nga katabang. Abigin ako anak ni ma'am. Ay, paita. Padlukan ako eh. Abi ko pagkasaba na. Nakadi din na. Huwag man magsaba. Nga, nakadi sa akong luyo. Chi, tabangan na tikas diha sa panghugas sa mga plato. Total, wa mo kailangan trabaho din eh. Ayun na. Unsa pala niya ikisulti ni ma'am. Masukuro ba na siya nga magtabang-tabang ka din eh. Ay, ni kabala ka. O bitaw siya din eh. Sige na. Naloy ko ni mo nga ikaw na anak tanan. Sige, kung gusto ni mo, kay magluto lang na ko makaon. Sige, ako ni bahala din eh. Okay, diya ka na. Tanas Melchi, kabuutan niya. Takan kayang trabaho din eh, pero huwag ko makabantay nga reklamo siya. Doon
wala na siguro na hinikog ma si Milchi kay arangan masagnaw. Ay, kahinumdum minong gada. Nakahinumdum din ko sa una. Ano sila'y similarity ni Arlene? I never dreamed, 'cause I always thought that dreaming was for kids. Oh, Che, kumusta? Murag, lain mo puminaw si Mulawas. Murag, gilantan ka sa. Doon nalay lain akong gipaminaw. Pero okay na ni. Nag-inom akong tambal. Mas may sigurong mapahuay ka lang una. Ayaw, oy. O, anay mo trabaho din ni. Masukor ba din si ma'am kung mauli nga katag kaayo dito sa bahay. Ako lang din eh. Ay kabla ka, dili ko magsaba ni Ma'am. Sige na. Miss, sure ka? Sure ka nga ikaw manglimpyo din sa bahay? Lagi. Basta, ay lagsaba-sab. Jmar, salamat ha. Salamat nga. Ino mo kong tabangan ka nun ay. Mupaway una ko ha. Sige, pag inom mo niyang tambal o daghang tubig, Okay, salamat. kaluoy niya. Mogi din ni ang magtrabaho tagpanimay. Kanang may mo tang katabang. Bisan og doon na tayo gibati. Mupugos lang yun ta. Ay, basta. Ako ni tiwason din eh. Kaya bang hinloon din eh. Ikapoy na ko da. Kumusta na ka to si Milchi? Okay na ba kasi ha? Ako kang atuon dito siyang kwarto. Subayo na ko kung okay di ba yung paminaw? Basin og grabe yung gibati. Warbi siya pamilya din eh. Basta, magdi ako tambal. Ako siyang dalaan dito sa sudsiyang lawag. Salamat. Naghago ka pa man. Wala na lang unta ka magdagtambal din eh. Nag-inom naman ko. Im na. Daluoy ko ni mo. O, man. O sa pamiangin ako himo na. Siguro, basig panahot kag maayo. Okay na. Ay, nagkabala ka. O, man. Doon ako dagang haplas. Hilotong di ka? Ayun na oy. Makaawaw ka nga. Muhimo pa ka na. Ay, lagi ulaw-ulaw. Mano na ang suot ng kaila. Aron di ka mauwaw. Jmar. Sige na. Be, talikod. Ako haplasa yung likod. Jmar. Be, kabugnaw di si mo likod. Jmar. May pa nga. Dilin lang ni mo ipadayon. Kipugan mo akong kamot. Please. Dili ko gusto nga. Basin ko makasata. Milchi. Kakwapa niya. Kanindot sa iyang mga ngabilog. Kanindot siyang api nga. May atubang na ako. Jmar. Imo kong gitutukan. Milchi. Dili ka pwede nga. Igo ko lang tutukan. Jmar. Imo kong ikakusta. Milchi. Kaingan ko ba ka? Dili ko maibog ni mo pero... Jmar.
Milchi. Imo kong gihakan. May mo ba? Dili mo ipadayon ang tanan. Uya po ni ma'am. Ug sa ilang ikistorya nga. May patol ka ni mo ha. Ay, nakunahuna na. Dili na ko makonta ang tanan. Basta na. Ayaw. Ayaw. Jimmer. Ayaw. Basta na. Di matabag gusto ni. Jimmer. Onsa na gud na ha. May karansa naman imong gawas na. Milchi. Sige na. Maghalat ka pa nga. Masakpat na din eh. Ha? Milchi, sorry. Ay, nang pangit pa nga ipasaylo na hitabo ng tanan. Kalimti ang tanan. Milchi. Dili ko gusto mag-uol ka. O kung nasayod ka lang. Dili ko gusto nga. Ato lang kalimtan kining tanan. Walang igayon nga nahitabo na tundoha. Kaya nga no, naghuna-huna ka pa. Nga, doon na pala yung higayon nga mahitabo kini pa pag-usap. Di na mahitabo ang tanan. Tungod kayo nasahid ko nga. Naana si ma'am, di ba? Oh. Pero, huwag ko'y gugma niya. Huwag nasayod ka ni Ana. Tungod lang sa kong mga panginahanglan. Huwag ko balibari ang tanan. Melchi, ganang akong buot ni mo. Huwag, gipanumpa ko sa kugalingon nga. Dili na mahigugma pa. Dili na mo batik sa man ini pero huwag ko'y mahimo. Dili na ko usa nga. Mahigugma ni mo pag-usap. Jaymar, Akong gituhan nga ang gugma. Dili kinahanglan nga. Dugayon pen mo pag-ilango sa katao. Unang higayon, kung ikaw nakita, doon ako'y talagsong gibati ni mo. Huwag ako'y saad ni mo. Dili na ko talikdan. Kung saan hita po na tunduha. Was pa sa piling mo. Alam ko mayroon nang nagmamahal sa Nga hindi ka magagsulti na ko ha. nasahid na si ma'am nga. Mula ka ko karon. Muhawa na ko din eh. Milchi, nung sa ka ba? Gumikan lang ba ni atong tanan ha? Dili ka ba matuo? Nganigugma ko ni mo, ha? Basta, dili ko gusto nga. Ako ang hinungdan sa tanan. O mas maayo pa siguro nga. Magbuwag tando ha. No, dili ko gusto. Ako lang nadungog sa kundo ka mga dunggan nga. Love sab ko ni mo. Mong, walay mo biya din eh. O kung mo biya ka manggaling. Bahala ni ko sa ikistorya ni ma'am. Basta, bilin ko tugutan nga. Magkabuwag ni Milchi. Ako siya apason. Apason ako siya dito sila. Mananghit ko siya maginikanan. Maro kinibugto paagi nga. Mutuo siya na ako.
Basta, dalon ko kumagamit. Kinanglan nga. Dili ko masakpan ni ma'am. Ulit-ulitin ko sa'yo ang nadarama ng aking puso. Damdamin ko'y para lang sa'yo. Kahit kailanman hindi magbabago. Kalimtan na ko siya. Di na ko magunaw na niya. Di na ko mabalik pa dito. Kanang nasunahan. O kanang kaistorya ni Papa. Naabot siya din eh. Nga naman ka. Milji, Nagunsa ka din eh. tanang hindi ko suma imo mga ginikanan nga magminyutan daw. Jaymar, kay nga no, milakaw ka na. Imo nang ibihaan si ma'am, ha? Oh, tungkol kay ako nabati nga dili ko mabuhi og ka. Milji, please, ako isulti mo ang tanan. Untay mo kong madawat. Naigugma ko nimo. Ug ikaw daw ang babae nga akong hatagan sa tanan na kong pagmahal. Ug unta dili may mo sayang ang tanan. Jaymar, Please, magpakauaw ko nimo dinhi. Muluhod ko si mo tabangan. ayaw, mahimo ba? Magkauo kayo sa among mga silingan. Sige na, magulit na tandwa. Salamat. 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 Ako isaad mo. Ako isaad mo, Milji, nga. Dili tika pasakitan. Ang gaon ug mahalon ko ikaw. Naulading, bago ito mapangitabo so kinabuhi nga dili ug dili na ko may kalimtan. Siguro, tuloy uban nga mo judge dayon kung ilang musayran ang akong kaagis yung kinabuhi. Pero para na ako nung lading, ang tanan nga naglabay na, kinahanglan, ato kining ilubong sa kalimot. Sa pagkakaroon, nagpuyo ming malinahon, malipayon, sa akong kapikas kinabuhi. Ug wa na ko damha nga dito na ko makita ang babae nga para nako. Nung lading nang hinaot ko nga doon ay mga pagtulunan nga nakuha ang tanan nga mga sukindig paminaw ay niyong sunda kung siya dili maayo nga nagian siyang kinabuhi. Ang inyong sundon kung siya maayo akong nahimo sa akong kaagi. More power na ning tulumanon handumanan sa akong kagahapon. Dinhin na lang kukutob kini ang inyong magtatampo. Jaymar sa Oroqueta City. O gato sugilanon, mga pinalagad akong tigpaminaw, gato gatagad o pagtagad dinhi sa atong tulumanon handumanan sa akong kagahapon. O katong mga nag-PM ha, katong dunay gapang PM nga mga subat kaagi, nga wala pa nato matagig pagtagad. Pasensya kaayo tungod kay dunay daghan nga mga sugilanon. Ato mo gina nga gilinya tanan, kaysa tong una, mo'y atong unahon sa paghatag o pagtagad. Katong wa pa, hulat-hulatan ninyo ha. Kay atong paningkamutan nga ang tanan nga mga sugilanon nga gipadangat dinhi sa atong tulumanon, ato nga mahatagan og pagtagad.
Salamat sa tanan nga mga nag-view na to karon. Hay ninyong tanan, naginaot ko nga nahatagan mog lingaw ning atong tulumanon handumanan sa akong kagahapon. Ang inyong nulading, mapasalamaton ninyong tanan o kinahanglan nga ato na i-close ang atong live karon kaya kung gamiton ang cellphone sa pagbasa sa mga mensahe sa text. Katong uban nga mga naar din his dool-dool, Zamboanga del Sur, Zamboanga del Norte, pwede ninyong i-dial ang 91.1 DXKV FM aron inyong madungog ang mga reaksyon, mga komentaryo. Pwede sa mumu text sa atong text line number 0912-521-4645. Ug katong wa pa magka-like, wa pa magka-follow sa atong page ha. Nung lading Facebook page, i-like ninyo, i-follow aron nga updated mo sa tanan nato nga mga live video matagabi mga pinalangga. Dayon salamat, ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Hay ning tanan, pasensya na.